sa Pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Ng atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug mga kaparian, pinaagi sa ilang pagtulunan o paagi sa kinabuhi, mudasig sa pundok sa pagsunod sa pamaagi sa gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangulo sa atong nasod ug sa tanan nagupod sa mga katungdanan, nasyonal man o lokal, labi na dinhi sa among barangay, magiyahan sila sa Espiritu Santo aron ang ilang pagpangalagad mahisubay sa sumbanan sa pag-alagad ni Kristo alang sa kanilang ug kausahan sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang ngawad-an sa pagtuo na puno sa pagduha-duha sa ilang kinabuhi, nga sila makikita pag-usab sa lamdag sa pagtuo, pinaagi sa mga panig-ingnan nga padayag ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kanatong tanan, nga unta atong mabati ang kabilulhon sa gugma sa atong kinabuhi, nga maoy himuan natong pundasyon sa atong pakikrelasyon nato sa Dios ug atong isig katawo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug mga tigulang madasig pinaagi sa pulong sa kahupay ug pagsalig ni atong nag-amuma kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga kaigsuonan nga mipanaw na, ilabi na ang nahimong mga lideres sa atong barangay, nga makagagahom nga Diyos, magdala kanila ngadto sa ilang walay kinutubang kahayag o kalipay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Gamhanan ug walay katapusan nga Amahan, lamdagi ang among mga kinabuhi sa imong balaod ug ipahilom kami diha sa sa tukma nga dalan nga mohatod kanamo nganha sa imong gingharian. Kini among giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod ng anak kong andamon ang mga halad. Ipamulong mo lang o
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron na ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo magikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ng among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong pagigugma. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahong sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayi. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay punong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose Colin among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy